Kasi mga 4-piece members diha kay ang DSWD11 o gipahugtan karon ang ilahang monitoring batok sa pagprenda sa mga 4-piece cash card. Atong sayron ang report ni Radyoman Gretchel Igot. DXDC Radyoman Report. Gipaligon sa Department of Social Welfare and Development ken DSWD Region 11 ang monitoring sa mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kun 4-piece. Batok sa ginatawag nga pagprenda sa mga cash card ngadto sa mga nagapautang ning Marso 11 tuig 2026. Gipadayag ni 4-piece Division Chief and Event Committee Head Margie Sobretodo nga hinungdan kini sa sayop nga paggamit sa ayuda tungod kay ang pondo nga alang unta sa panginahanglan sa pamilya apan gigamit sa pagbayad sa mga utang nga adunay taas nga interes. Tungod niini, nagpatuman ng DSWD og surprise visit sa mga panimalay sa mga benepisyaryo diin gikinahanglang ipakita ang maong cash card. Matod pa sa ahensya, mikunhod na ang maong kaso sulod sa miaging tulo ka tuig samtang nagpadayon sab ang suporta sa pipila ka mga local government unit ken LGU sama sa Lupon ug probinsya sa Davao Oriental aron mapaligon ang responsableng paggamit sa ayuda sa panggamhanan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Gretchel Igot, Tatak RMN. Tatak RMN.